Lucas Kapitulo 6. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kinikuso-kusua sa ilang mga kamot. Ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, Ngano nagbuhat man kamo ni ana? Gidili ka na sa adlaw ng igpapahulay sumala sa atong balaod. si Jesus mitubag kanila. Wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David? Sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban. Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa paan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya, mikaon siya niini ug gihatagan usab niyang paan ang iyang mga kauban. Apan ang tanan gidid-an sa atong balaod sa pagkaon sa paan nga hinalad ngadto sa Dios, gawas lamang sa mga pari. Ug si Jesus midugang sa pag-ingon, Ang anak sa tao mao'y magbuot sa angay nga buhaton sa adlawng igpapahulay.